Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang kapistahan ni San Buenaventura, obispo ug doktor sa simbahan. Nahimo sa ni siyang Master General bay tawag ana sa OFM o Order of Friars Minor sa mga Franciscan. Natong tunga-tunga sa 13th centuries. Ang atong santos karon namatay sa edad nga 56 anyos. Ako 56 nako. Ug mamatay ko karon ambot masantos baka ako no. Kamo diyang labaw pa 56 mga patyono na mo no. Pero siguro alang nga santos na mo. So doktor sad siya sa simbahan tungod sa iyang pagpatinaw o pagpalapad sa pagsabot sa atong tinuhuang Katoliko diha sa iyang excellent nga pagpanudlo o model sa holiness in his life. So uban kaniya atong iyampo pagpadayon nga mahunong unta ning pandemic sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod nga COVID-19 nga tangtango na nis Ginoo sa iyang gahom ug grasya. O ato sad nga iyampog pasalamatan ang Ginoo sa tanang mga benefactors o donors nato. Hinaut unta nga hatagan sila sa ilang mga panginahanglan karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga sa pagsaulog namo sa adlawng natawhan diha sa langit ni San Buenaventura obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala moila kanako. Mga tawo nga nakapasuko kanako. Gisugo ko siya sa pagpanulis o pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria. Maituyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot maoy naghimo niini. Ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga katigayunan. Sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tawo nga nanguha sa mga itlog o gipamiyaan na. Gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay kuyabog didto nga mikapakapa ug minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga nagamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga nagamit niini?
Ang lipakbay mubunan sa nagunit niini? O ang sungkod ba hinuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas. Diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. O Ginoo, ilang giyatakan ang imong lungsod. Ilang gisakit ang imong kabilin. Ilang gipatay ang balo ug langyaw. Ilang gibuno ang ilong. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ug nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita. Ang Dios ni Jacob dili makamatngon. Sabtan ninyo, kamong mga walay buot diha sa katawhan, ug kamong mga buang anus aman kamo makakaton. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mubadlong? Siya nga naghatag sa mga tao ug kahibalo? Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Kaya ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod, ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang paghukom manaa na usab uban sa katarong, ug ang tanang mga matarong ug kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko ikaw, O Kristo. Si Saint Bonaventure, obispo o doktor sa simbahan, 14 niyang Braita, gitawag ni siya master sa ilang panahon, tawgon gani kag master sa philosophy o sa theology. Wa na gyud ka ana, excellent na gyud ka compare sa tanang mga teachers. Abisan karon ay master karon, kano man gina, ngilngig naman gina siya. Pero ang iyang gitudlo sa katawhan o sa iyang mga kauban diha sa iyang order nga ang journey to God, kanibang journey to God, di kuno magkinahanglan og intellectual capacity. Dili makuha pinaagi research kuno diha sa kaning mga libro, dili makuha pinaagi og eksperimento para na mga scientific, kung dili makuha ra gyud kuno sa atong
Pag sige og pangandoy ana, the longing to be with God. Di na jud kuno na ma-explain og mind. The longing ba to be with God. Kana bang mangandoy ta nga mahiusa tas Ginoo. Nya di kuno ta kapangandoy basta dili ta itukmod sa grasya sa Espiritu Santo. Kamo nanimba mo ron dinhi kisa may gatukmod ninyong manganhi mo. Usahay ang magtukmod ba nato dinhi ang atong kahadlok dili ang Espiritu Santo kana bang itukmod kas imong kahadlok nga hala naarabay pandemic manimba kita magampo kita kay sus nasakit ra baskuan na magpamisa kita kay sus aron maayo si kuan kisa may gatukmod nimo ana ang imong kahadlok ang imong kabalaka kana jung ang nagtukmod nimo dinhi ang imong yung ano ibang pangandoy ba nga gusto jud kang mahiusas Ginoo bahala nagmamatay kas COVID bahala nagmatakdan kag COVID basta nahiusa lang kas Ginoo saman mo nay gatukmod ninyo ambot lang ngano man matud pa ni kuan San Bonaventure mas importante man ang kayo kaysa iyang siga. Hay may mas importante ang danag o ang kandila? Ang kandila. Ang kandila. Hay may mas importante ang ginalon nga tubig o ang tuburan sa tubig? Ang tuburan. Ano siya? Hay may mas importante ang tao o nga mo'y gabuhat, mo'y binuhat o ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tao? Ang Ginoo. Mao na siya. So kanang natupad ninyo, di na importante o mga matay na sa COVID. Kanang inyo rong gibiyaan dito sa inyong balay nga nangatog pa, bahalag mga matay sila. Ang importante, kinsa may naghimo nila. Matod pa ni propeta, kinsa tong diri sa atong first reading, ang sa atong kuan natin? Isaías. Propeta Isaías, nanudlo ang Ginoo nga ang Assyria kaning Assyria gud sa ilang panahon mao man ni ang hawod kay tanan mo bay lig-on kay nga nasod ba sa ato pa nang panahon karon mura na sila Amerika, Russia, China inana no mga lig-on ba kanang mga superpower nya wa sila motuog Ginoo ang ilang gituhuan ang ilang kaugalingon pero kay ang Ginoo man siya nagbuhat gyapon nila ingon siya looy kay mo mga Assyria gamiton ta mo paggunob sa mga tao nga wa say pagtuo nako. Mura mo wasay ba nga mo haros nila pero ang nakaluoy lang ninyo kay inyong angkonon nga kamo ba oy gamhanan. Mao nang moingon kuno ang Assyria nga wa nay mo tingog, wa nay makatingog, way makatubag nako, di ba? Na may mga leader nga ingon ana, way makatubag niya, siya ra gihawd. Sa inyong balay, nay makatubag ninyo. Na ay makabadlong ninyo. Na. Inyong anak, pwede mo badlong ninyo. Di nyo kasabaan. Kaning gawali, na ay makabadlongan eh. Kamu, ni badlong na muna ko. Dili, hadlok sa mugabaan. Mo na. So, wa na'y makabadlong niya. Hutdon ko nun niyag patay. Ana, ang mo supak pat yung kontrolo niyang tibok kalibutan. Naaroy mga tao sa kalibutan nga mga super wealthy, super power, super intelligent, super sikat nga para nila sila na mo control sa kalibutan. Ang Ginoo ana magsige lagi yun luoya nimo. Nalimot naman ka nga binuhat ra ka. Mo to iya dayang giingnan pagdayong ending nindot kay pagka analyze ba. Magpagarbo ba di ang lansang nga siya mo inidot nya malimot siya sa martilyo nga mo'y gadukdok nya magpagarbo di ang martilyo nga siya nagdukdok sa lansang malimot di siya sa panday nga mo'y nagunit niya magpagarbo ba ang gabas nga mo'y niputol nya malimot siya sa gagunit niya manghambog ba ang sungkod nga siya mo'y nialsa sa nagsungkod, nalimot siyang gikuptan ra siya sa nagsungkod o gilabay siya sa daplin, wala na siya kapuslanan. Mao na giingong Saint Bonaventure, sintro sa Ginoo. Pangitaa ang Ginoo,
panganduya ang Ginoo. Kay siya mo'y naghimo nimo. Ayaw na panganduyang imong bana, bahalag di na mo uli. Nga naman, ang Ginoo mo'y panganduya. Yang nakanindot rabas Ginoo mga igsuon, kung magsigi tag pangandoy niya, mag-anam siya pakita. Nga naman, matud pastubag nato sa Salmo, ang makatubag na ay 100,000. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang Ang lungsod. Ginoo di gyud mo biya siyang lungsod. Kinsa man iyang lungsod? Ang mga taong nangandoy kaniya. Di gid tabiyaan. Di gid tabiyaan basta nangandoy taniya. Unya ang nakanindot lang kay di ta niya biyaan, suplayan ta niya sa daghan kaayong mga grasya, pero di gid ta malimot nga siya ra gyud nagsupply ana. Kana bang the more nga makadawat tas grasya, mag-anam na noon tag kahambol, mag-anam na hinuntag ingon di jud ko angayan ani, di jud ko angayan. Kani bitang atong project dinhi. Na nangaukab naman ning atong tiles karon, gipangtangtang naman na kay Elisa na nag-granite. Kanang atong granite almost kambi na 400,000. Unya makapalita punan pas tiles padung ginag mga 700,000. Nya makapalit rata. Nya ako na gapalit ana. Nya ang nag-donate ana, ang nag-contribute ato rin, manghambog sad sila nga ako'y naka-donate ana. Ana. Kanang atong stained glasses nga 7 sacraments gipang-angko na. Usa na lay wa pa mo submit sa iyang giangkon. 165,000 na. 7 ka tawo ang nag-angkon ana. Nya manghambog dito sila. Akong kwarta mo'y nakapastain glass ana. Nya kaning ato dinhing ilawom kanang 14 Stations of the Cross gipang-angkon na pud na tag 40,000 na siya. Hurot na pud nag-angkon. Nya manghambog to sila nga ang akong 40,000 mo'y nakapastain glass anang San Vicente Ferrer. Nya ang mastain glass na ni tanan kana akong gisgutan manghambog des Padersiano, ako'y nagpastain glass ana da na simbahan na labi nag ibalhin ako laing parokya ba niya ang ibalhinan ako perting batia. Maingon din ko layo ra ni San Vicente ay ana nya mingon sa duta San Vicente bay ako gahimo na. Maingon din ko ana day. Maingon ko joke. Di ko maingon ana. Narabas tay bagong stained glass kana makapabeauty ra ba na sa atong simbahan. Atubangan ay kanang katong ingon duha si Our Lady of the Most Holy Rosary o si Saint Joseph, the husband of Mary, mo atong ibutang des ubos. Nakadawat na kuskutisyon gabi, tag 125,000 ang kada usa. 125,000. Nya karing atong dako kay diri nga ilungag di anang sentro nga mao gi atong kana ganing murabag evangelization sa katawhan nga mao ni San Vicente Ferrer Parish. Litrato na diha ni San Vicente Ferrer. Kuyog sa tulo ka anghel nindot kay tanawon nahuman na sad ang stained glass diha 12 feet diameter ana dako kay na 270,000 ang cost. So 270 nya diay tag 125 duha ka buok. Sige paglumba mo diha og kinsay makaangko ninyo ana nya i-takes lang ko pero ayaw ang kunang imo na instrumento rakas Ginoo. Inigtan-aw nimo sa imong bank account, ayay paigo man dinhing 120,000. Atik siday ko, Father, ako'y angkon anang Mother Mary, ako'y angkon anang Saint Joseph. Labaw na gyud mo ka, ako'y angkon anang San Vicente Ferrer. Lisod man na siya no, una-hunaon kita ba maglisod ako, kadako na pa diri, kadako. Galisod sa ko atong tag 165,000. Naglisod na mangikos tag 40,000. Pero ang Ginoo daghan kay siya sakop siyang lungsod sa tibuok kalibutan. Nahibong lang ko, di man taga San Vicente Ferrer Parish ang nangangkon lang, gani galabi ang tuas gawas. Haron pag matuod ba nato nga taga San Vicente nga okay, nahigugma mamos Ginoo, arang-arang man sa mo pagkabutang diha. Pero ayaw mo pagunahuna nga kamuray mo panindot sa inyong simbahan. Kay kanang inyong simbahan ka na sa tibuok katawhan. Ang simbahan, iya sa tibuok katawhan, sa mystical body of Christ. Nya dinhin ako nakita ba, kini karong nagsigig donate na to, nga lain-lain, tibuok kalibutan,
Nagikan ba tibuok kalibutan ba? Nakaingon ko, the mystical body of Christ. Nya kinsa may na nag-ampo sa dani nga manghatag ni sila para mo arang-arang ning atong naong simbahan. Ang mga santos pod nato nga mga kaliwat o mga higala nga tuan sa langit. Sila tingali to ang nagbili ninyo giyuta nga karon inyo nang giawayan. Sila way siguro no kanang nga santos nga tulo kay mga buutan kayo sige intawag hakot og kaning yuta nya gibilin sa mga anak na karon mga anak ay wa magtingganay. Pero na santos na to sila, bahala na mo kamo dinhi, wa na mo mahinomdom kinsa gihatag ninyo yuta, hangol naman kay mo hasta inyo igsuon, inyo namang ikiha. Bahala mo diya. Na impierno na mo. Mo na hinumdumi. Kinsa may gahatag nimo. Ako bitaw karon may mo jud ko mo share ko nila diri ba sa akong mga kauban. Ko nga din ajud ko makaingon nga ako'y tag-iya aning tanan. Muna the more I become humble and relax. Relax kay ko. Muna di na ko mangayog stipend. Relax naman kay ko. Kuan lang. Paano na? Makatampo sa kuan akong stipend. Mo average ko na akong stipend kada buwan og mga tingali na anas mga 50,000 or 60,000. Nya ako nang itampo diri. Wa na, sobra na nausa ka stained glass. Di ba? Mausa na akong gamayng tampo aron ma-feel nako nga dili ako'y tag-iya. Usa lang ko sa membro niining maong community nga giatiman sa Ginoo. Nya the more nga ingon anita, di man mo biya na tong Ginoo, magsigi siyag supply sa atong panginahanglan aron ta malipay pero wa magpasabot nga di na ta mga matay. Si Saint Bonaventure gisuplayan sa wisdom o sa iyang kaayo sa tanang mga grasya nahimo pa siyang kardinal, nahimo pa siyang superior general sa ilang order. Tag-as kay na nga mga ranggo nga di na maabot ni bisan kinsa. Nakasuwat pa siyang mga treatise sa atong pagtuo nga portig yun ka excellent. Pero namatay siya 56 years old. Ako karon 56 years old, wa ko'y nasuwat. Kamo na lay sabot ana. Wa ko gasahis ka bright. Ang ako ang kamayng mukaon. Sige manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagpadayag sa iyang gahom pinaagi ni Hesus nga iyang anak. Busa mudangop kita sa gamhanan nga Dios ug moingon kita, amahan liguna ang among pagtuo. Amahan liguna ang among pagtuo. Alang sa mga taong walay pagpakabada sa kahimtang sa atong nasod nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, makakita na sila sa ilang kakulangan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nanalipod sa simbahan, taliwala sa pagpanglutos nga maila ang grasya nga maoy mohatag kanila dugang kusog sa pag-unong kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga babayaw na sa kanungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga kalag nga walay nag-ampo, nga pinaagi sa atong pagsakripisyo, mahawas na sila sa kasakitan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Amahan, dawata o paminawa ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Buenaventura. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kamig dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Buenaventura sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ug kadtong mga nangamatay nga wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bonaventura ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Managda. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan ni San Buenaventura, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o paghubad ngadto sa buhat sa iyang gipanudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine presence, ang presensya sa Ginoo nga mao'y sagang sa tanang mga gahom nga dautan. So padayon ta mahimo ra moabot ra ni natong gahuma ang presensya kung magsigi kita gunahuna nga kita instrumento lang. Ang mas importante ang Ginoo gyud. Nga padayon ta dinhing magampo sa ato mga benefactors o niya magpasalamat ta sa Ginoo niining mga grasya.
Nya tabang sad mo og announce nga nanasa tay gipamaligya karon nga tulo ka stained glasses. Duha Mother Mary og si Saint Joseph nga stained glass tag 125,000 o katong kang San Vicente Ferrer nga dako center nato nga stained glass pila to 270,000. Ni ampo ta nga naa sa mga tawo nga gigasahan sa Ginoo sa pagkamanggihatagon o sa financial nga mutabang po nato ani. Ang Ginoo may mutandog ana ilang kasing-kasing og si San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa atong dad-o ng kalinaw ni Kristo.